17 ka mga bagong kaso sa COVID-19 ang natala sa dakbayan sa Talisay kagahapon. Subsubusab nga contact tracing ang gihimo sa kagamhanan sa syudad. Si Lian Singkulan sa report. Kagahapong adlaw lang, dugang mga kaso sa COVID-19 ang natala sa dakbayan sa Talisay. Moabot ngadto sa 17 ang mga bagong kaso gikan sa napulo ka nagkalain-laing barangay sa syudad. Ang uban kanila mga asymptomatic ug ang uban nagpakita og mga simptomas. Ubay-ubay man ang mga contact trace. Ubay-ubay tagi contact trace. So kanang atunis lang iswab, then hopefully di lang kay daghan, but we have to be ready for rising cases. Sa kinatibukan, ang Talisay City adunay 176 ka mga kaso nga natala. 92 kanila ang mga active cases, samtang 57 usab ang naka-recover. Moabot na usab sa 27 ka mga tawo ang mitaliwan gumikan sa COVID-19, diin sagad kanila adunay pre-existing conditions. Apan matud sa mayor nga subsub og ubay-ubay ang contact og ILI tracing nga gipahigayon. Gipanglantawan og sabutan pa sa taga City Health, Task Force ug City Disaster kung ipatuman ba gihapon ang localized ECQ ug uban pang angayang mga buhaton. Samtang ang naka-lockdown mao gihapon ang mga panimalay sa mga nagpositibo sa COVID-19. That's what we're looking at with the disaster team, the City Health and the Task Force, kung unsa giangay buhaton, but wala na cases ni gawas from Tangke if I remember. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak.